Gusto di ko maniwang day, kay timbangon na to tong pagkaon. Yung ikaw may timbangon? Ana, unya hapon mag-start. Mag-week out na taon. Unsa day? Mag-week out. Mag-week out. Mag-week out na taon niya day. Unya. Imong sports bra ready na. Ready na day. Ang leggings. Leggings. Oh, maglinis klaro rin kayong bundo. ang bundo mura gyud po kag naay bundo. Pilingan po kay kadayoy, mura po kag kanang dako na gid kaayo. Ka-prinsip klaro rin kayong buak. Niki naging mani-mani. Sama day. Sige. Sip, ilhan naging sama na sip. Wala, sama gusto yung sip ko. Pero day, kini sa mara day. Ilog-ilogan. Na-trigger na siya. O siguro mo na ipakamatyan ni Inday niyo si Ana. Layos na. Sige. Unya, mag-workout ta. Andaman ninyo yung sapatos. Naman ka sapatos, day. Ikaw, ship, naapod. Oh. Andaman ninyo yung sapatos. Kay gusto man jud kata nga maadto tag Boracay. Oh, maadto na matag Boracay. Uy, magpagamay na ako. Timbangon na ako kung timbang. Tinsa timbangon akong Ay, timbangon akong timbang. Timbangon na imong kuan, mga kanon, imong sudan. Magmais na lang ko, ani. Wow. Diet? Mag-diet ko. Oh, diet na. Ay, ice cream shape, diet ko na siya. Magkaon ka kung ice cream na yun. Papap ka na. Dili ay dapat wala na less na ang kanang sweet o tamis. Na, alam mo kikaw tamis. Dayon ang rice dapat timbangon. Timbangon na lang. Nang timbangan, maulang to timbangan lady day. Timbangan sa kubras. Ana. Dayon, unsa pa ni oy? Uyango. Kanang unsa ni? Kanang ora to dapat nakaatar kay mang alsa man taon niya. Naman nagkup ang braso ani. Dili man ang lubot ra man pawala og tiyan. Wala sa bilbil. Ana. Naganala kita dito. Dahil tarungan ninyo dapat ma-achieve ninyo na 1 month. 1 month ta straight og workout. Sabado rag Domingo wala ta. Kapuya po kayo. Allah. Nabaday mag-diet nga, nabaday mag-workout nga. Uy, kapoy. Dili na ta mag-workout. Uy, dili lang timbangon lang to pagkaon. Uy. Tibangon ra. Dili uy, dapat gyapon ka mag-exercise day. Nakapuya po kayo magkuhan. Uy, pinaka-oras na mahuman. Dili man kadalion, kanusa ka kanusa pa man ka dito. Hantod kanusa ka ganahan malihok, di man kabutan. Nakapuya po kayo. Unya ka to magsalta-salta og barbell ba? Saan sa? Barbell. Ayun. Day kini yung ani day, mura na gining ka. Magbato-bato na gini siya. Dire di ka maibog. Unsa day? Dire di ka maibog sa bato-bato. Atay. Sige. Unya, alas 5 ta magikan. Alas 5 ta mag-workout. Mahuman ta mga alas 8. Ano, dugaya. Mga alas 7, ana. Kay dapat, wala tayo kaon-kaon na siya. mukaon ta, pero timbang ini kahon. Sa tagdo ka plato. Dili man man kaon, day. Paglawas man imo day, ni man na workout na. Week 8 man ako agud. Week 8. Week 8. Sige. Dayon, pagkahuman, ana. Dayon, inig-start og ako na dyan mo kuan ha. Kamu adili iyahay na magtimbang sa pagkaon. Dapat dungan tagkaon tanan. Ani ka ugma pamahaw. Ikaw dili ka pamahaw kasi iba magikay na utan ta. Sa kay ngani. Mo ni tigluto na mo. Dili timbang uy, timbang basta tito. Ha? Ay utan na ko day. Ay sus. Utar mo che. Gus. Gamay ra yang guys. Ako ang ko luto. Ana, nabuing man kan. Guwapa po ka. Wala na. Che, tagsama daw kay nani ambiha kay daron maduha ko. Sige, start na taon niya. Sige. Excited na ko. Inyong outfit unya ha? Lakra rin itong kaano. Ha? Tarungon gitago. Tarungon tago sa junior.